sila kurang ti manok ko Awan ti may isa nga burik ko. Buray kita na kadayuman Itakas na napanya sular ni Uncle Isaak Mandela na bigbigan na mga manok na din baka din naman ito do. Buray kita na kaman naman biro ko. Kurang gitu man. Kaman na maya na Uncle Isaak. Di bala ida. Di daw. Buray kita na tingatama pa ng Uncle. Trespassing man baka bagi na. Mga dito. Hadijay. Uray kitan mo, nagado nga paggitlogam, di pala paggitlogam, but sular na Uncle Isaak wal. Katangawan ni Uncle Isaak, pinakalanag. Hoy! Right? Angke. Gorka! Iyan ka sa kam. Apay. Pakasya ka. Dagat ditoy. Ito. Kayot ta. Nyaman Uncle. Abay, dagat toy. Tay manok ko. Ano ang manok? Dito di. Taka lang. Nyaman Uncle. Biro-biro tay manok ko nga burik at tine. Manok mo Idi. Manok mo idi. Hindi. Idi Uray kita. Yan na. Ito di. Ay, paunay kang bandam ka na ka. Talaga man ako kung naman yung talaga nga iso. Manok mo idi, kunak manin. Uy, tatang. Hanay. Kaano na paunay kang magtangkala ka. Daga. Kulungan. Maning. Angin. Manok. Sabi ko nga, biro-biro ko na nga manok ko ng Hay, ikada, pasi ka. Anyamot ng kelin. Pakati ka, pumato ka. Basta. Anyamot ng kelin. Ano, banta kami kumain ang manok. Biro-biro ka raw. Kurang tayo manok ko. Kurang akalakan. Angam, teko na akon. Baging pay ka de. Una, yung tima di na siya mag-isular. Kiso mo lakayang. Amo mo lakayang, di paglantigan. Padi nga, kwa? Bingayin ng di, tupik na nood, pisa. Bingayin tapik, di abandang, baik kami. Apaw ni mo ng kelin. Talaga nga agum ka talaga na eh. Ang naagong dito, ginagpeso Nakalaw tayo itlog na na eh. Ala, masunod ka. Basta, balik ka kay taka. Masunod ka. Taka. Put kinastret na wala. Ala ka, titi, ano na. May ado di itlog na nagpisa di pagbingayan talaga basit na. Ore kita mo nagadubot ni pakpakan ko na basit petty pigs na eh. Ano ka itlog na? Kadan sa mo 15. Kita man. No, mabalintang ala. Baluton talatan. Balutan talatan. May araw. Alam ang penar, tamanok. Kilang naman itlog na. Anak ta manokan. Alam tamanok. Sa may paggamto kanya. Itlog na. Nay wara-wara mo tag. Itlog na. Ape di ta mo tag. Oh. Ang 15 ko na kan. 240. Inilot mo nga kin datay itlog na. Tingero. Kita. Mano yata. In na mo tag. Kuwal. Inilot mo nga sindaman ta itlog na. Saan ka tata? Nay. Gorka. Apay. Kasulatan. Ano man ang? Bagong ti itlog. Baik ti manok. Ana? Ana? Problema ka? Problema ka? Dumad ba din ang baging di itlog? Baging naman ako? Baik dito yun. Ana? Tawang mabaling ko. Ang sikat nang ibagad eh. Alak na tarot. Hamo pera mabalingkalan. Apay man ang? Tumapisaan. Tumapisaan? Dito iti bagi ko. Dito? Ura yung magpisa dito. Kaso nagpisa ka tawang mangukubo na. Ay apo sakto makamon. Muri kita mo na ito. Agriri ka? Saan na? Agriri ka? Saan ang ko? Agriri ka? Saan? Oo, baging naman ako. Muri kita mo. Diyan, kumaksakit. Buksit mo nga mang sida.